Pinaagi sa pag-ampo sa rosaryo, kada adlaw atong matuman ang pagbalaan sa atong inadlaw-adlaw nga buluhaton, o kini mamahimong pamaagi nga kita makasulod sa gingharian sa langit. I tell you, unless your righteousness surpasses that of the scribes and Pharisees, you will not enter into the kingdom of heaven. Ave Maria. Maayong adlaw mga kaigsuonan ko diha ni Kristo. Ako si Sister Deborah Andales sa World Apostolate of Fatima. Ug ania na pud kita sa inadlaw nga palandong, ang pamalandong sa pulong. Today is the Friday of the first week of Lent. Ug basta Biyernes sa panahon sa Kwaresma, kinahanglan kita magpinitensya, pinaagi sa abstinence o paglikay sa pagkaon ug karne, ug sa mga butang o buhat nga luho. Ang ebanghelyo karong adlaw nagsaysay nga giingnan ni Hesukristo iyang mga disipulo mahitungod sa pagsulod sa gingharian sa langit. Daghan panglaing mga higayon sa ebanghelyo nga naghisgot si Jesus unsaon pagsulod sa gingharian sa langit. Pero karon atong tukion kining langit o heaven in the context of Fatima. Sa unang pagpakita sa mahal nga Birhen sa Fatima niadtong Mayo 13, 1917, ang iyang unang mga pulong ngadto sa tulo ka bata mauni. Do not be afraid, I will do you no harm. Si Lucia, isip maoy kinamagwangan sa tulo, maoy nangutana sa gwapa nga babay, kay wala pa man sila kahibaw nga ang mahal nga Birhen di ay ito nagpakita nila. Mao gitawag nila si Mama Maria o beautiful lady. Nangutana siya, where are you from? Nitubag ang babay, I am from heaven. Si Lucia, bisan pa man sa kabata sa iyang pangidaron, she was 10 years old during the apparitions. Nakahibaw na nga adunay langit ug didto nagpuyo ang Ginoo, mahal nga Birhen, mga santos ug mga angheles tungod sa pagtudlo sa iyang mama nga si Rosa dos Santos. Pagkadungog niya nga ang gwapa nga babay gikan di ay sa langit, iya kining gipangutana, shall I go to heaven too? O gitubag siya sa babay, yes, you will. Nagpadayon siya pagpangutana, si Jacinta, o gitubag na pud siya sa babay, she will go also. Nangutana na pud siya, si Francisco, niining tungura, gitan-aw sa babay si Francisco og misulti. He will go there too, but he must say many rosaries. Ang pag-ampo di ay sa rosaryo makapalangit? Yes. Ang rosaryo maoy gitawag nga hinagiban o weapon batok sa dautan og didto sa Fatima kada bulan sa pagpakita sa mahal nga Birhen sugod Mayo hangtod Oktubre. Kanunay gayud kini niyang gibalik-balik og sulti. Pray the rosary every day. Pag-ampo sa rosaryo kada adlaw kay pinaagi sa pag-ampo niini sa sakto nga pamaagi, makat-on kita sa pagpakabalaan, pinaagi sa pagpamalandong sa matag misteryo nga atong pagalitukon. Kay matod pa ni Pope Paul VI, ang rosaryo mao ang kinatibuk-an sa ebanghelyo. Diha sa rosaryo mapamalandungan nato ang kinabuhi ni Hesukristo ug ni Mama Maria. Niining panahon sa Kwaresma, ato untang pamalandungan ang kadako sa gugma sa Dios nganhi kanato, kay iyang gitugyan kanato iyang inahan nga si Mama Maria, isip ato usab nga inahan, ug pinaagi sa pag-ampo sa rosaryo, kada adlaw atong matuman ang pagbalaan sa atong inadlaw-adlaw nga buluhaton, ug kini mamahimong pamaagi nga kita makasulod sa gingharian sa langit.